7% sa mga magtutudlo nga moserbisyo isip Electoral Board sa umaabot nga eleksyon ang nahagbong sa theoretical ug practical exam nga gihimo sa Department of Science and Technology kon DOST. Makaserbisyo pa ba sila sa umaabot nga eleksyon? Sayra nato kini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, may klaro kayo ang tubag sa Commission on Elections sa maong pangutana nimo. Dili yun makaserbisyo ang mga magtutudlo nga nahagbong sa eksaminasyon. Mao kini ang gihatag ang katinawan mismo ni Attorney Francisco Pobe, ang Regional Director sa Comelec 7, nga katong dili mahatagan og certification sa DOST nga magtutudlo tungod kay wa kapasar sa theoretical ug practical exam ang dili na pwede nga magserbisyo sa eleksyon. Just for the record, makaserbisyo or dili sila sa election? Dili sila. Dili gyud allow. Yeah. Okay. Kaya So, wala man sila ma-certify. Nasayran nga kinahanglan mokuha og certification ang mga moserbisyo isip Electoral Board aron masiguro ang katakos sa paghimo silang tahas ilabi na sa paggamit sa mga kahimanan alang sa eleksyon. Apan adunay 7% sa 12,566 ka mga examinees ang nahagbong sa practical o theoretical exam. Pero sa DST, huwag mo train. Amo lang i-certify, among gawa na training, amo silang pagtuon sa i-examine, kami mo examine ba? Ang mga maestra, examinon sa. So, examinon na mo sila kung pasar pa sila sa paggamit nila sa katong machine. Kini atong certification, this is accordance to katong Republic Act number 9369. And then ang required na sa law is at least one electoral board member per precinct must be IT capable and certified by DOST. Ang asong eksaminasyon gipatuman sa nangagipang mga piniliay base usab sa lagda sa Comelec nga maggamit og tarong ang mga bag-ong kahimanan nga gamiton sa eleksyon. Busa miawhag ang Comelec nga prioridad kadto mga maantigo sa computer o adunay technology background kay mahinungdanon kaayo ang katakos sa ingon niini nga kalihukan sa nasod. Samtang gipasalig sa Department of Education nga adunay daghan nga mga magtutudlo ang moserbisyo kon gikinahanglan sumaabot nga eleksyon busa way ang ayan nga kabalakan nga magkuwang ang moserbisyo. We have many teachers. For Region 7, we have more or less 82,000 teachers. So, kung nagkulang kay wala nakapasar sa test, we have still teachers. And also, we have non-teaching personnel also. Pahibaw usab sa Comelec nga adunay usa ka gatos ka mga personnel gikan sa Philippine National Police ang ipaubos sa pagbansay-bansay sa gimbuhaton sa Electoral Board. Sila ang reserve force ug galing adunay motumaw nga problema sa mga ibis sa adlaw sa piniliay. Ang purpose ani is not for them to substitute just in case na may disqualify nga maestra. okay. Ang ilang intention ra ani is just in case na ay issue on the peace and order security nga mang-withdraw ni ang uban nga mga maestra because of the problem of peace and order. May Marso 27 paubos ang reserve PNP personnel sa pagbansay-bansay sa Comelec ug at the same time ipaubos sila sa eksaminasyon sa DOST. Tungaon sila ang 50 diri sa Cebu ug ang 50 didto sa Bohol. May Lan, clarification lang katong sa mga nahagbong because na-mention manggod sa usa sa mga election officers nga at least one. So pwede ba nga maparisan sila sa katong nakapasar? Kaya at least one of the 3 electoral board members ang nakapasar man kaha. May ako gyud ning gidoble no, gibalik-balik na kon igpangutana ni Attorney Francisco Pobe no, ang Regional Director sa Commission on Elections diri sa Central Visayas kon pwede ba na, posible ba na nga ang usa ang nakapasar ang katong wala makapasar sa examination mo assist na lang ayahang gitubag nato ana categorical answer nga dili gyud kuno pwede makaserbisyo unya matud pas DepEd do na kunoy andam nga mga pwersa o mga magtutudlo nga ikahulip nila in case nga magkulang gyud ang moserbisyo nga Electoral Board sumaabot nga 2025 election. May. Okay, daghang salamat, Alan Domingo.